Kining milagruha ni Kristo, famous kay ni nato, lima ka pan, duha ka isda, unya gipanalanginan, giapod-apod sa mga gigutom nga mga tao nga mga 5,000. Nya paghuman dayon, nangabusog sila, nasubraan pa gyud og 12 ka bukag. Kung mahinumdom lang gid ta nga ingon ani di ning atong Ginoo, nya suportahan pa gid nato sa first reading nga ang mga Israelita sobra pasad sila sa 5,000, kay mga siguro mga milyon siguro to, kay matud pa sa record 600,000 ka mga lalaki ang gida ni Moises, kuyog sa ilang mga asawa, mga anak, mga kahayupan, nibaktas ngadto sa disyerto 40 ka tuig. Unya si Moises mo'y nagda nila, nagrepresentar sa Ginoo. Nireklamo ang mga tao kay sige na lang kuno sila kaon og mana. Kining mana mo ni una nilang reklamo nga mamatay kuno sila sa gutom didto sa disyerto. Nya gipauwanan sila sa Ginoo og mana aron mangaon sila inig kabuntag. Murag kaning atong hostiyas, gi-describe man to diri sa atong unang pagbasa nga mura kunog hostiyas nga puti-puti nga may pagkayelo-yelo. Niya kung lutuon siya, mura sad siya lami sa torta nga giluto og lana. So nindot kayo ang description, pero kadtong maong mana nga nakabuhi nila, muuwan ra to siya. Mao to'y gitawag nila pagkaon nga gikan sa langit. Unya kining maong mga milagro nga gihimos Ginoo, gituyo ni niya pagpadayag aron kita karon at present, kita may nagsigig sunod nas Ginoo, nagsunod ni Kristo, dili unta ta mabalaka bahin og pagkaon. Ining pagkaon murag mga 50% sa panginahanglan sa tao karon sa tibuok kalibutan involved og pagkaon. Gilingi anay mong tupad, pangutan na na wa mo'y problema sa kaon. Ana. Ay, kasagaran ra ba nato mao gid nay atong problema, asa mig ipakaon. Nya human ika problema nag-asa ipakaon, mangutang dayon. Nya naa say mga buangon, pautangon sad, butangan sad tag-as kayong interes, hangtod na noon mabulit nas utang, perti na daghanag utang. Dili lang pagkaon ay problema, ang pagbayad na sa utang. No, mo na si Kristo mihatag natog panigingnan, ayaw na mo ka problema anang pagkaon, relax lang. Matud pas mga apostoles, palakta na mga tao kay di na namo madaa ni mingaw kining lugar, daghan ra ba kay ni sila? Ah, ingon des Kristo, ay na palakta, kamo maoy mo pakaon kanila. Pastila, no? Kini bitang ingnon tas Ginoo, kamo maoy mo pakaon kanila. Nya wa gyud kay daang pagkaon, pagkadako ang problema. Pero unsa may gida sa mga apostoles? Dili sinako nga mga pan, dili sinako nga bugas, dili binandol nga kwarta ang ilang gidala. Unsa may gidala nila? Si Kristo mismo. Ang kuyog nila ang Ginoo. So kung ang atong kuyog, mga igsuon, ang Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. Mo na siya tinuod. Anong mura mamog way klarong kuyog. Karon ra ba, dayon ra ba tag minghoy-minghoy. Sus, wa na gid mi pagkaon. Sus, wa na gid mi pagkaon. Nya ang pangitaon din, asa man ta makahuwam, asa man ta makapangayo. Ikuyog ang Ginoo. Ikuyog yun. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. So asa ang atong hinabang? Gikan sa Dios. Dinhi bitas atong parokya, kung wa palagi Ginoo, di gid ta kapadayog tukod aning atong kumbento nga kadakua ani. Matud pa ni Monsignor Tingting Angkahas, pag survey niya dinhi primero sa atong interior nga para maghimog interior design, ingon siya, "Mura magdi ni kumbento imong gitukod, pader, mura manig bag-ong patriya." Mga kuan ba, mga opisina sa dagko nga kuan. Pero ako sa siyang giingnan ako kani Monsignor, pang matagalan gid ni niya. Sa kagamay sa atong parokya dinhi, suok pa gyud kay ta, mga saa gani ning mga anhi dinhi adto mapunta dito San Fernando Rey, kay highway man kani dinhi, mura man suok kayo. Nakahimo ta og ni ambisyon ta aning maong proyekto nga mo cost ni siya og mga 35, labing minus tingali mga 35 million. Na karon human-human na ang atong structural, daghan na tag bayron nun ani. Pero unsa may itong gisaligan? Ang Ginoo nga motandog sa kasing-kasing ninyo nga mga online o territorial parishioners nga mamalit mog slots kining atong SBF dag nya. Kutob sa mopalit ani, dunay daily abundant graces, sama ni mga tao ba nga ambot kinsay gadaan ni mga apostoles man tingali gadaan ning 5 ka pan nya. Sa dihang ilang gipaambit 5 ka pan, murag equivalent sa ni sa atong 500 per slot da, tangan lang duha ka zero ba, 500 per slot. Tungod aning 5 ka pan nga gipaambit og kinsa may tag-iya ani, nabalik niya 12 kabukag. Muna'y gitawag og daily abundant graces, og makatestimonya gid ta ana kay kamong namalit, wa gi usa ninyo karon nga niingon, "Nipalit ko, Father, din ama noon ko kontento sa akong kinabuhi, mura naman hinuog kuwang kayo akong kinabuhi." Og naa man mo anang pagbatia karon og kahimtanga human mo mopalit, pasabot wa gid mo mopalit. Pasabot wa dili kinasing-kasing ba, dili hinurot ang imong paghatag. Mo na ang gustos Ginoo, malipayon gid tang mohatag kay tagaan sa taniya sa iyang hinabang. Diri sa atong ebanghelyo, diri usa, balik sa tas atong first reading, si Moises nakaingon siya pagreklamo nas mga tao, "Wa na nilami ang mana, napul-a na mi ani, gusto mi atong karne, katong dagkong isda nga atong gipangaon." Niingon si Moises, "Nganong gilisod-lisod man ko nimo, Lord? Nganong imo man kong gitagaan aning klasihas mga tao? May pag-imo na lang sa kumpatyon, kahasol ba aning mga tawhana?" Mura siya ginikanan ba nga nangita unsa may tubag sa Ginoo niya nga wa pa gibutang dinhi. Niabot dayon ang Ginoo, niingon, "Moises, ayaw kabalaka. Kung nag-uwan og mana, mag-uwan sad og karne." Mao tong nauwanan pod sila karne dito sa ilang journey. Mao nang ang Ginoo maminaw gyud sa mga pangaliya sa tao nga misalig kaniya, sama ni Moises. Bisan gani ang mga buangon nga mga tao, katong gitawag og mga hard-headed people nga mao ang mga Israelite, gitabangan gyapos Ginoo. Muna kita, labi na mong namalit ani atong slots o kitang sigig simba dinhi, kamo sang sigig simba sa atong online nga misa, congratulations. Di gyud mo mahutdan sa pagkaon. Pilo-piloon ginas Ginoo, iapil pagsulbad ang dili mabayrag kwarta. Unsa may dili mabayrag kwarta bisag pila ka bilyon? Kalipay, kalinaw, kaayuhan, kahiusa, ug labaw sa tanan, kalampusan sa atong mga tumong sa kinabuhi. Iapil gid nas Ginoo paghatag ninyo kanato nga mga manggihatagon. Mao na ang multiplication of graces, daily abundant graces. Manindog ta.